Oh, lamiya nagyud ihigop og sabaw sa manok Bisaya oy. Ako ng manok bay, mga kiluho na siguro na ba? Nag-ingon magud si Papa God nga lamingon pa na kay kapayasan og kamunggayan daw na. 250 bay kilo sa manok Bisaya ron bay. Diskartean ko ni bay. Yati, nagputak-putak man ang manok, mura magkaitlogon. Yati ning bataa. Nagupo-hupo man. Manok man siguro target aning bataa ay. Yati, sige na magputak-putak ang manok bay, murag kaitlogon naman siguro ni. Hindi ko na ako na pwede na uluhon. Pumatay man eh, baligya man ako ni. Yati, giho man siguro na yung manuka ni, kay saba man kaayo. Hala, naitaw! Unsa man yung manuka ni ay, og doon, bumilong. Kung bahala ko abi kung masakpan ako ba? Dah tanawa lagi. Pertig yung buguyan ng bataa gido. Manok gini target lagi. Agay! Stoy! Maro-maro ka mataa ka ba? Uy, wala ko na Stilan. Wala gihapon. Klaro na kayo ng manok ba? Nga imo lang duslakon ba? Tik-atik pa dyan ka diha. Taka, makapasangil ko. Hatagan, ragay na akong pagkaon, tigay gutom. Perti na yung mayuha mga atik, no? Bata pa gani ka? Ay, patagag pasangil ko. Nga na, muha ni manok. Sos, mga tarungan pa dyan ka diha. Ug mawala ng manok diha. Ug ako may mapasangin lang na. Sila ni mo kol, pabarangay noon tika, taka-taka, pagpasangil. Ayati ka mataa ka. Ako may mga rato ha. Ako nung may pabarangay nga ikaw may nanghilabot diha. Sibat! Bye lang ka kol. Dako na yung manuka ba? Lindot na nagsabaw ba? Sakto na ni slaming ni. Asa na ko napita ko uto ni ha? Kapayas ng gikulang ng manuka ka. Bantay lang ka rin. Ayay ka, ikaw day tira durog manok ha. Uy! Ganina na ka diha day? Sus, kol, bantang, mo kong ipahawa kay ikaw, day mo tirada. Wala uy! Pataka ram ka. Hatagan naman ko nagpagkaon god. Sus, kol, ayaw na. Sa barangay na tabag-abot. Ano ipaabot naman nagbarangay god na pwede naman ito sabot-saboton. Ay mong sabat yung mga papa o tag-500 mo. Muha na lang imong kwarta kol, sakpa na ka. Hilabtanon na ba po ni bataan eh? Marama gyud ka, kol. Mas marama gyud mi. GL, dagpo na tong mga kawatan diri ha. Ikaw magpatibong digto. Ako'y bahala. Pandamay.